ready to be under the spell. Welcome sa gikahinaman o gikagubtan nga sparkle spell diin imong makit-an ang nagkalain-laing sparkle artist uban ang mga local influencers nga nagsul-ot sa ilang mga fabulous Halloween costumes. Pipila ka mga artist ang nahimong head turner sa mga prestiyosong kalihukan sama na lang nila ni Jack Roberto ug David Licauco nga nag-Zorro costume. Samtang si Barbie Forteza nag Game of Thrones costume ug makalingi usab ka sa Spartan costume ni Derek Monasterio nga nakasakay og kabayo. Nag-sparkle usab sa black carpet ang pipila ka mga artist, hinungdan nga sila nakadaog. Giila si Miguel Tanfelix ug Jillian Ward, isip ay amazing looks of the night, gikan sa ay ang worldwide gumikan silang costume nga Mad Hatter sa Alice In Wonderland ug Black Angel. Samtang si Sanya Lopez, bidaog usab, isip enchantingly fresh star of the night from Jojo Glow, gumikan siya Medusa-inspired look. Samtang sa nag-aksyon nga mga eksena sa maging sino ka man, gisung sa kaaway ang balay sa inahan ni Monique, human nga makit-an si Carding sa kaaway. Ug samtang nahitabo ang pinosilay, naigo sa mga bala si Carding. Unsa kaha ang kapalaran ni Carding? Mamatay ba ka siya o mabuhi? Kana, ugban pa atangi sa maging sino ka man paghuman sa 24 oras. Good news mga Barda fans! Mahimo na kamo makadaog og 5,000 pesos hangtod sa 10,000 pesos sa inyong pagtanaw sa hashtag maging sino ka man GMA sa TV. Huwata lang ninyo ang signal aron nga kamo maka-wave. Busa, apil na sa Wave More, Win More Season 2 promo. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang www.gmanetwork.com/wave.